Sa sulod, maong kinahanglan apilan og Muskilax. Doctor recommended Muskilax. Sabol aksyon. Una, sa sakit. Ikaduha, sa panghuba. Muayo sa pamuypoy sa bagdag ug kabaga. Muayo sa pagsakit sa luta-lutahan ug arthritis. Double action Muskilax. Ibuprofen plus paracetamol is the generic name of Muskilax. If symptoms persist, consult your doctor. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga naa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya. Mag-auhag ka namo sa pagpadayon sa imong magkaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo. Magiya sa tanang banay, labi na ang bagang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait o pag-ampo o sa kanunay, mangita sa imong kamatuuran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluoy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay? Mga sinahod nga tigpaminaw, mga igsuon, mga higala, avid listeners of this program, niya sabang tulumanon, ang kakayag sa pagtuong Katoliko, uban yapon ni ining inyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas. Okay. Unsa man taron, no? Okay. Bitsa 14, no? Bitsa 14 sa bulan sa Agosto tuig 2016. Okay, hinaot nga sa gihapon, andam na mo, no? Andam na mo sa pagpaminaw sa maong tulumanon. Nagalimot man ko, oh great. Maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon, no? Kanatong tanan. Og by the way, wa ko ka reply.
sa atong igsuon diya sa diya sa Pinya, no? Ni Brad Julito Napialo, kadtong nag-text ka sa miaging Domingo, no, sorry wa ako ka-reply kay sunod-sunod gyud dali-dali ko sa atong mga schedule. Okay. Hinoon, imo ra man pud tong response, no, sa atong gisgutan base, no, sa imong reflection, no, diya sa inyong lugar das Pinyan. Maayong buntag og sa atong higala pod, no, sa phone o sa atong tulumanon si Brad Emmy, no, diya sa Seattle. Maayong buntag, Brad, og sa tanan, no, nga na nagatang, no, naminaw sa atong tulumanon, no, kagabi diay sa plaza, no. Medyo daghan, no, ang naminaw sa atong sharing, no, sa plaza, no, kagabi. O ato po ning na-announce sa atong tulumanon, siguro ang uban naminaw dito, nakahibalo naminaw pod karon, no. Maayong buntag kaninyong tanan og again maayong adlaw sa Ginoo. Atong gipasalig ganinyo nga atong hisgutan karon ang pagtulun-an sa atong simbahang Katoliko mahitungod sa atong mahal nga inahan, Mama Mary. Okay. Aban sa dili pa ato sang unahon ang kanang paghatag og response o pagtubag, no. Bisan dili kaayo siguro mataas na to. Atong tubagon sa ang atong dunggan na paminaw sa programa sa atong igsuon sa Baptist tradition, no, sa kinuhuan nga Baptist diin naghimo og programa diri pod sa istasyon, no, sa DSDR. Human yun ining atong tulumanon atong nahimong higala, no, si Pastor Roda, no, bag-o na tong higala, no, sa Baptist side, no. Naisgutan niya sa miaging Domingo gihapon kining atong pagtuo o kana bang chief minister, no, sa atong tinuhuang Katoliko si kanang Pope. Di ba atong gituhuan ang unang Pope sa simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo mauman si Pedro. Unya daw gi-implied niya, gipasabot niya nga dili angayan natong tuhuan na kay ang pulong Pope dili mabasa sulod sa Biblia. Well, no, sa ato nang balik-balik nga response o ato gihapong sublion karon, ang pulong Pope tinuod dili mabasa sulod sa Biblia. Pero parehas ni siya sa pulong Trinity. Trinity. Na may mga Baptist nga nagtuo og Trinity, no? Pero dili mabasa kanang pulong Trinity. Kay dili manggod tanang terminology kinahanglang basahon sulod sa Biblia. Nga dili na ta pwede kagamit sa termino gumikan lang kay di mabasa sulod sa Biblia. No, pagkadaghan ka yung termino nga atong gigamit karon nga wala sa Biblia. Pero dili naman dautan. O pwede na tong gawion. Di ba? Pananglit mo yun ta. Supreme Court. Supreme Court. We cannot find, o dili ta magkabasag Supreme Court sulod sa Biblia. Di ba? Di ta kabasa. Pero kinahanglan mo tahod ta. Kay ang atong kagamhanan, naamay Supreme Court. Yan, naaman sa Roma 13:1 nga sa city nga ipatahod ang gobyerno. Of course, basta di lang masupak sa mga sugo sa Dios ang mga gibalaod sa gobyerno, kinahanglan ta mosunod kay ang kagamhanan na may authority gahom, no, gitugtan man sa Dios ang kagamhanang tawhanon, provided nga dili lang pud unta lapason ang sugo sa Dios. So mao na nga ang atong kagamhanan nagagamit og mga pulong, for example, presidente. The word presidente di tang kabasa sulod sa Biblia. Ang mabasa sa Biblia pangulo unsa diha nga tukbang ana. Pero kanang pulong presidente wala sa Biblia, pero kinahanglan mo tahod tag presidente. O kanang mayor, gobernador, gobernador murag nagkabasa ko. Pero mayon kag mayor, maybe na ay mga translations Biblia ang mabasa, pero we have to admit nga daghang mga terminong gigamit na turon nga atong gigamit pero wala sulod sa Biblia, no? Lain pa
tagaan mo akin kay pagtuo nga usa lamang ang Dios, no. Kanang pagtuo nga usa lamang ang Dios na nas Biblia. Nya gigab-an nato nagtermino. If I'm not wrong English pero dunay kombinasyon kung mutan-aw pug kasi Grego. Kana bang pulong monotheism. The word monotheism diretsahan di ta kabasa sa Biblia na, no? Naa siguro mabasa mono. Pero idugtong ng himuong usaba, no? Monotheism. Isa man ng monotheism, a belief of one God. Ang pagtuo nga usa lamang ang Dios naa nas Biblia. Pero dito kabasaan ng termino nga atong gigawi karon pagtawag anang pagtuo nga usa lamang ang Dios, dito kabasag monotheism diretsahan sulod sa Biblia. Pero pwedeng gawion nato ng word monotheism. Pras anang polygamy. Diretsahan dili ta ka basa diretso o kanang the word ana. Gawa siguro hubad-hubaro nato ng unsay naa sulod sa Biblia, makabasa ta hubad-hubaro na, no? Ingon ana. So, unsa man ang Pope, no? Ang Pope sa tema nato nga taas ani detalye sa, of course, sa tema na nato nga Santo Papa, no? Kanang Pope actually ang meaning yun ana amahan o father. O father. O bisan pag mag-research ta, the word Pope ang buot pasabot yun ana father. Yan na man na sulod sa Biblia. Gihubad lang natong Pope. Now, ang reason nganong gihubad nato og Pope gipalahi nato para ma-distinguish nato nga kanang pagkaamahan na wa na laing gipasabot ana ang Bishop of Rome, successor sa katungdanan ni Pedro. O yun na. Wa man po'y mabasa sa Biblia nga kanang katungdanan ni Pedro dili pwede tawgo na tog Pope. Pope. Okay. Unya ang gamay mahatatag kanang biblical support kamay anang kanang father, no? Kay ang meaning anong Pope good father man. Unya ngano kung gitawag na tog Santo Papa o Pope kanang katungdanan ni Pedro kay kung mugamit ta og syllogism kanang logic, di ba? Muhatag ta og konklusyon basiunhan na tog premise. Basta ang premise lig-on na ay gibasihan gyud, ang konklusyon nato base sa atong premise katuhuan o logical o di gyud nato masupak. No, unsa may unang pamatuod o premise nato nganong nagkaingon ta nga father ng katungdanan ni Pedro. Nasa Mateo 16:19, si Pedro tinugyanan sa mga yawi sa gingherian sa langit, no? Gitugyanan si Pedro ni Kristo sa mga yawi sa gingherian sa langit. Unsa may pasabot anang tinugyanan sa mga yawi sa gingherian sa langit, no? Mo na una nga premise. Tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. Dayon ikaduha, kanang tinugyanan sa yawis gingharian sa langit, kung moadto ta sa Revelation 3:5, nga kanang gahupot sa Yahweh. By the way, unsa man ang Yahweh diri sa Biblia? Unsa may pasabot ana na may nagkadaiyang meaning anang Yahweh, pero ang atong ihatag ninyo nga meaning sa Yahweh kanang authority. Otoridad. Ang Yahweh ga simbolo og gahom o authority. Ngano man, ato ra kong sabton, kung ikaw may gahawid sa Yahweh, kung panalit diya sa room, o asa mo magkatigom o inyong grupo, kung ikaw may gahawid sa Yahweh, na dili gyud kasulod imo mga kauban kung dili nimo abrihan. So, kana nagpasabot na siya og gahom authority. Nga kung dili ka mo abri, di gyud sila kasulod. Unya ang gahawid ana nga authority si Jesus Christ, kay siya man ang pinadala sa Dios, last messenger of God, no, according to Hebrews 1:1-2. So mao na nga kanang authority naa ni Kristo. Unya, no, basahan ninyo pinadayag 3:7, kanang gakupot sa Yahweh tawgo na og balaan o santo. O balaan o santo. Di ba? Unay gakupot sa Yahweh. Unya, kung atong diretsohon og tan-aw ng Biblia, si Kristo wa man siya magdugay sa iyang pagkamakita nga pangulo o makita nga usa ka pangulo o shepherd, kanang iyang pagka-visible head, no? Kay kinigong pagka-head ni Kristo, ang iyang pagkapangulo sa iglesia, duha ka faktor. Unang faktor nga
spiritual head siya sa tanan sa tibuok niyang iglesia kaysa may one shepherd kanang gisgutan sa Juan 10:16. Pero sa iyang pagka one shepherd adunay duha ka faktor, espirituhanon o kanang gitawag og pagkamakita. Si Kristo dili gid mawala ang iyang pagka usa ka spiritual leader. Kay siya may hari pagani siya, dayon siya may gatukod sa iglesia, dayon Dios pagyud siya. So siya may kinakalabuan. Diya sa simbahan nga iyang gitukod. Pero kanang iyang pagkamakita nga leader, kanang mga visible ba nga makita gyud nato diri sa yuta, iya man gunang gipatrabaho ni Pedro. No? Di ba? Sa Mateo 16:19 mauna kanang pagkatinugyanan sa mga yawis king herian sa langit, authority man na ni Kristo. Nga iyang gi-share, gitugyan ngadto ni Pedro, iyang gilugway. Kaya nga naman, kay si Kristo go dili man gud siya magdugay. Ang iyang misyon pila ra ka mubura ang iyang panahon diri sa yuta kay ang iyang misyon nga gihatag sa amahan mao ra man tong matao siya pinaagi ni Mary, no? Ato nang isgutan karon. Okay, dayon magtukod siya og simbahan o iglesia kay hibalo man siya nga di siya magdugay. Ya kinsa may mopadayon sa pagmensahe sa pulong sa iyang amahan kung mamatay siya din mo nigbanhaw niya balik sa langit, wa na authority nga manudlo diri sa yuta mao na nga tukod siya sa iglesia. Then siya pun siyang iglesia naay usa ka tawo sa 12 ka apostol nga iyang gipili nga mao iyang himuong kana bang visible head o kanang vicar. Sa 12 ka apostol si Pedro may iyang binlan ang mga yawi, authority man na niya, di ba? Pedro sa Mateo 16:18-19, Pedro sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia bisan gani hanggang haan sa impyerno dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawis king herian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Di ba? Ora nga si Pedro mo'y gitugyanan ni Kristo anang gahuma. Gahuma na ni Kristo ang pagdili og pagtugot. Di ba? Pruiba na nga naa ni Kristo nang gahuma kay for example katong balaod sa daang kasabutan nga makalapas kas balaod sama nang igpapahulay. Ang ilang balaod sa mga Hudiyo ana death penalty. Di ba? Batuon ka hangtod mamatay bisan kanang mananapaw. Death penalty gihapon. Di ba? Oh, kato si Magdalena, di ba? Patyo naman unta tos mga Hudiyo. Ano makasasala diri sa Bagong Testamento. O patyo na unta nila, batuon na unta nila kay naman na silang balaod. Pero abrogate ni Kristo ang ilang death penalty. No, nga naman kay wa mo sugot si Kristo nga patyon sa Magdalena mo mangalini gibasihan sa ato mga pari ron nganong gi-differ. Gi-abrogate ng death penalty sa diri sa yuta, no? O kanang physical ba nga death ba? Okay, duha man ka factor ng death, spiritual death o physical death. Sa Old Covenant na gyud ng physical death nga hunusan gyud nila sa kinabuhi ng makasasala o kanang nagsupaks balaod sa Dios, death penalty, di ba? Pero pag abot ni Kristo sa New Covenant na wala niya galigi iyang gi-abrogate kay batuon ang tas mga Hudyo daw ni supak mas Kristo. Ingon manggali siya nga kinsa tong walay sala ninyo mo'y maunag bato sa tupa maunag patay anang babayhana. O kinsa tong walay sa ninyo mo'y mauna og bato. Nya wala may mibato kay guilty man sila kay tanan po sila puro sa makasasala. Di ba? O ulaw sila. O niya si Kristo sa iyang pamulong siya untay mupatay. Kay wa man siya sala. Di ba? Base sa iyang gipamulong kinsa tong walay sala ninyo mo'y mupatay o mubato anang mabayhana. Di buot niya ipasabot siya mo'y mupatay unta ni Magdalena. Di ba? O siya untay mupatay kay base sa iyang pulong ang mupatay katumang way sala. Ya ginamay sila ulaw sila wa nila patyas Magdalena. Yang kay si Kristo kayo amang pud mupatay. So mo na gibasihan sa mga pari nganong nisupag ang mga pari ron og death penalty sa tao. Kay kanang death penalty naa ra gihapon na pero nakatutok ang simbahan sa kanang spiritual death nga ang Dios mo'y mounay og
punos na to sa atong kinabuhi. Kay Diyos man siya may maigahom mo patay man gyud nato ba? Dili man kita daw shall not kill God ang balaod diha nato niya. Exodo 20 versikulo 13, no? Pero kung siya may magbuot, dili ta kaik ana kay legal man kung siya may magbuot sa pagpatay. Atong mga pare ron moingon nga ikaw na ana Lord, no? Kana na lang spiritual death. Okay, wages of sin is death, no? Spiritual death na Romans 6:23 ba na kung malimot. Now sa adlaw sa paghukom, ang hukmanan sa Dios di pagyud mapaltos. So mo na usapod sa reason gani ngano nga gidiper sa simbahan ng death penalty diri sa yuta kay ang ato pong hukmanan nga tawhanon dili ba perfect. Nagali mga masilutan nga inosente. Tungod kay wala lagi perpektong hukmanan diri nga tawhanon. Pero sa hukmanan sa Dios sa langit, duwa na ipaltos. Mao na nga kanang death penalty nakapokus lang ang simbahan sa spiritual death penalty nga ang Dios mismo mohimo ana. Pero dire gidiper na. Mo na nganong nahimo mo na ni Kristo kay naa siya gahom anang pagdili sa pagtugot. Unsay balaod nga undangan niya kay ilisdan, mahimo na niya. Mo bitaw nga kanang gahoma iya man nang gitugyan pod sa iyang simbahan, di lang gani kay ni Pedro. Sa Mateo 16:19 si Pedro mo iyang giingnan ana, Pedro ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang imong itugot kay siya may chief sa among the apostles. Pero wa man gud siya mag-inusara pag dumala sa iglesia. Naaman siya kauban kay kanagong grupo sa mga apostol sa una mura man kanang ang konkreto gyud ana nga kuan paghulagway kani atong Supreme Court diri sa Pilipinas. Nga ang Supreme Court na Chief Justice na apoy siya kaubang mga justices. Puros na sila mga pangulo pero na chief si kanang Chief Justice. Mao man po na ang pagtukod ni Kristo sa iglesia na may kana Supreme Court. Nga si Pedro may tugyanan sa mga yawis ng harian sa langit pero ang iyang mga kauban naghapoy gahom sa binding and loosing. Nasa Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili na sa langit ang inyong itugot. Mao na nga naa sa simbahan ng gahuma. Kay gitugyan man na ni Kristo, iya man ng gahom, iya man gitugyan sa iyang iglesia, pero naa lagi chipod sa 12 apostles mo nang tinugyanan si Yahweh king harian sa langit. Di ba? So si Pedro, no naa nang gahuma. Mao na nga usa po na sinungdan nga kanang Council of Laodicea nga basa-basahon sa atong mga higalang Adventist nga dili ay mong tuwa ng Katoliko kay gibalhin sa Katoliko gikan sa Sabado ngadto sa Domingo tinuod man na. Pero balido man ang pagbalhin ana. Tungod sa gahom sa simbahan ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit ang inyong itugot. Nya wara ba pay mabasa sa Biblia nga dili pwede ibalhin ng Sabado ngadto sa Domingo? Di ba? Gani magkaingon ko nga ang mga Adventist gatudlo og kaugalingon nilang pagtulunan. Okay, kaugalingon na pagtulunan wa man sa Biblia kanang moingon sila nga dili pwede ibalhin ng Sabado ngadto sa Domingo. Kisa may gatudloan sa Biblia wala man. Pagkadaghang giusab gay ni Kristo di sa daan giusab niya sa bago. Sa una ngipon sa ngipon, mata sa mata nasa Exodo 21:24. Mao tong patay itong katong daang kasabutan agi anang formula nila nga anay por anay ngipon sa ngipon. Pero pag abot sa bag-ong tugon giusab mo nang ni Kristo ng formula ha, giusab man niya bunon kag bato balusig pan. Di man di ba tanaw katong iyang gipakita lang awa niya Patyas Magdalena nga death penalty man dato balaod sa mga Hudyo. Di klaro kay nang giusab ni Kristo. Di ba unya kanang gahuman niya sa pagdili o pagtugot iya man ang gitugyan sa iyang simbahan. Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit ang inyong itugot. Mao na nga sa Council of Laodicea naaman to'y gahom kay Christian Council good kung naay gahom tong Council of Jerusalem kanang sa Acts 15 of course naapoy gahom tong Council of Laodicea kay mao ra man ang grupo ha kung tanaw nimo sa history lamang sa Council of Jerusalem naay Jewish custom nga ilang giapil kanang dili pagkaog dugo. Pero dili na universal teaching kay wala naman adlo sa Kristo ana. Mao na nga sa pag-abot pod sa Council of Florence gi-abrogate na sa mga obispo kay dili man na universal law. Okay. Naman sila gahom sa binding and loosing. So mao na nga kanang mga Adventist wala mo kabantay nga nagtudlo na sila kaugalingong pagtulunan nila nga wala sa Biblia pod no. Katoliko mga akusahan nila nagtudlo kuno daghang mga pagtulunan sa Biblia no. Pero misinterpretation lang kay
Actually, mga pagtulon ang Katoliko, na mga explicit teaching sa simbahang Katoliko nga, dili ta ka basa sa Biblia o ganang explicit, litra por litra, pero na mga implication, no? Parehas ang pagtulunan sa simbahan, no? At ang murag di na ako ni kaya gyud mahuman karon kay importante man gud po ni siya ma-explain na, no? Kanang mga dogma sa simbahang Katoliko para sa anang pagpasaka ni Santa Maria sa langit o kanang pagka na-exempt si Santa Maria sa sala nga wa siya mataptig original sin. Una ay mga bersikulos Biblia nga implication lang ang atong gamit, dili gyud litra por litra. Sama pa nang lit, no? Unsay implication nga no nga nituo taan ng si Santa Maria gipasaka sa langit sa Dios. Now, kung mo basa ta for example og Biblia sa daang kasabutan pa nan gihulagway na nga kinahanglan sabto na to ngayon ana gyud. For example, sa Psalm 132 verse 8, no, basahan niyo sa inyong Biblia sa King James version. Psalm 132 verse 8, giingon diha nga, "Arise, O Lord, into thy rest, you and the ark of thy strength. Bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw og ang arka sa imong kalig-on." Now, according sa mga scholar nga Katoliko, muingon nga kana kunong pag-ingon, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw og ang arka sa imong kalig-on, nagpasabot kuno na sa pagkabanhaw ni Kristo. Gihulagway na, gitagna ng daan, no? Salmo 132 verse 8. Nga si Kristo mamatay man to din, banhaon. So ito ba, mubangon siya, mu-resurrect. Unya, naay giparallel sa iyang resurrection, pagbangon. No? Naay gisumpay, ikaw og ang arka sa imong kalig-on. Dili lang day kay si Kristo. Nga, mabanhaw dayon. Di ba? Okay, sa pagtuo na itong Katoliko, although divided ang mga theologian ani kay na mga theologian nga Katoliko nga nagtuo nga wala gid moagig kamatayon si Santa Maria. Gipasaka diretso sa langit. Oh, kay naman po example gud sa daang kasabutan nga naay mga tao diha, kisa to silang Inok ba to? Elias, basta kay naraan na nga wa sila moagig kamatayon, gipasaka diretso sa langit. Di ba? Pero ang ubang mga theologian po nga Katoliko nagtuo nga namatay gyud na man gaytay referensya na, pero ako usakos nito na nga niagi gitog kamatayon si Santa Maria, pero wa lang pod magdantig dugay gi-resurrect dayon gipasakas langit. Nga naman unsa may tekstuan sa Biblia nga masabot na to nga ingon ana gyud kanang sa Psalm 132 verse 8 nga kung gibanhaw dayon si Kristo sa ikatuo ka adlaw naapoy maparehas niya, ikaw og ang arka sa imong kalig-on. Kinsa man ning arka ang gipasabot diri? Dili ni katong arka sa Old Covenant. No? Di ba? Katong arka sa Old Covenant ang gisulod ato papan nga bato nga napatik ang word of God katong 10 commandments pulong sa sugo sa Dios. Di ba? Nga ang word of God na ay sudlanan o katong Old Ark of the Covenant. Unya kung magtuon gyud ta og typology aning Biblia, ang fulfillment anang word of God kanang napulo kasugo nga napatik sa papan nga bato nga gisulod sa sudlanan sa kasabutan o Old Ark of the Covenant, ang fulfillment ana si Kristo kanang word of God. Personal word of God naa sa Juan 1:1. Unya kanang word of God naa may sudlanan o kanang Old Ark of the Covenant. Di ba? Kanang word of God gisulod sa Old Ark of the Covenant, naay sudlanan, naay arka. Ang pangutana, kinsa man po'y fulfillment anang arka? Katong Old Ark of the Covenant, wa may lain. Si Santa Maria. Kaya kung ang Word of God, ang katumanan sa bagong kasabutan, person, sa ito pa, ang sudlanan pod, ang katumanan pod ana sa bagong kasabutan, personal pod. Timani ha? Nga ang Word of God, napulo kasugo, napatik sa papan nga bato na ay sudlanan, katong Old Ark of the Covenant. Kanang mabasa na to diya sa Exodus 25. Exodus 25, tudling 17, ngadtos 22. Ang gatong gisugo sa Dios si Moses paghimo atong Old Ark of the Covenant. Oh, dito isulod tong pulong sa Dios nga napatik sa papan nga bato. So naay sudlanan ang pulong sa Dios.
Matod pa sa mga scholar nga Katoliko maingon ang katumanan anang Word of God sa New Testament personal si Jesus Christ nasa Juan 1:1 di ba sa sinugdan diha na ang pulong uban sa Dios Amahan og ang pulong Dios po Word of God, personal Word of God si Jesus Christ. So ang pangutana kinsa man ang fulfillment anang arka? Kay ang fulfillment sa Word of God nga nasulod sa arka nahimo mang person nga mao si Jesus Christ sa bag-ong kasabutan. Sa to pa, person pod ang katumanan aning arka. Di ba? O kinsa maning kuan arka sa New Covenant. But pasabot nga gisudlan sa pulong sa Dios nga si Kristo. Oh. Si Santa Maria mo nang ang Katoliko nanudlo nga si Santa Maria ang bag-ong arkas kasabutan. Nagihulagway magali nas pinadayag 19. Na? 19 ba na ato mo paingon na ta diha og mo full blow na ta na about ni Mary. Okay. Sa Revelation gihulagway na nadaan. Oh, at ang ninyo mahisgutan ako na nga naay arka diha nga gipasabot nga dili ang arka sa daang kasabutan kundi si Santa Maria ang gipasabot. Wa mo ka basaan sa Biblia nga nag-isgot og arka diha dayon pagsunod gisgutan din ang babae, woman nga wala ang gipasabot si Santa Maria. Naglibog kog asay unahon ako. Nagkarambula sa kung una-una ning atong nahibaw-an gikan sa atong simbahan. Pero sige lang, hine-hine lang ta. Hine-hine lang ta, no? so mao na no nga si Mary mao ang bag-ong arkas kasabutan, new Ark of the Covenant. Mo bitaw sa litanya atong ilitok diha, Santa Maria Arka kasabutan. Nga naman kay nahimo man siya sudlanan sa personal Word of God nga si Jesus Christ. So later on ato nang ma-expound ng pagka new Ark of the Covenant ni Santa Maria. Unya gihulagway na nadaan sa daang kasabutan. Sa Salmo 132 versikulo 8 sa King James Version, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw naayog og ang arka sa imong kaligon gani natay gamayng kuan ninyo kanang hatag nga view. Usap po na siya sa hinungdan nga kanang pagtulon-an nato sa Katoliko nga kung si Kristo exempted anang original sin nga si Kristo limpyo, ang iya pong sudlanan kinahanglan limpyo. So padili gini mataptan og buling. Kanang atong pagtulon-an ni Santa Maria nga Immaculada Conception gani giatake ni sa tulumanon sa Adventist, no? Ikasubo ko nga di kay nako ni discuss kayo kay mga 20 minutos na lang pero tanging lang ninyo na sige atong programa kay may sigutan lagi nato na tanan kay katong atake good mahitungod ni Santa Maria Mariology na ako nag-research kog Mariology pagtulunan sa Katoliko pastilang taasa kayo. Taasa kayo kay gipanghisgutan man tong mga debate sa una pa sa mga theologian. O gani si Saint Thomas Aquinas niagi anang kanang interpretation nga kanang interpretation sa mga Katoliko kanang mukutlo na sila Roma 3:23 Roma 5:12 nga ang tanang tao nakasala. Ngunit usa nila sa basihan nga si Santa Maria tao man to so apil siya ana wa to ma-exempted si Santa Maria pero wa sila kabantay nga for every rule there is an exception. O mayong pag-ingog tanang tao nakasala apil bas Kristo ana tao man to si Kristo kay nagpagkatao gud to. Ug moingon wala sa to man naa day exemption. Pero kung atong tan-awon sa Biblia, wa man pud tay mabasa sa Biblia nga si Kristo ra exemption. Gani masabot manggali nato nga maapil ang iyang arka, iyang sudlanan nga si Santa Maria kay naa sa 1 Corinto 1:24 nga ang kaalam dili mo puyo sa taong makasasala o bulingon. Ang kaalam sa Dios, di ba? 1 Corinto 1:24 si Kristo kaalam sa Dios na ikaw kunoy Dios. Kanang himuong nimong sudlanan mo sugot ba ka nga mataptan nagbuling? Nga di man ka mopuyo sa taong bulingon o sa kanang ulipon sa kanang kanabang mga kasalanan? So mao na nga ang teolohiyang Katoliko moingon yun nga gi-preserve gyud to si Santa Maria nga di gyud siya mamansahan. Nya moingon sila nga naaman sa Lucas 1:47 nga si Kristo nag-ila sa Dios nga iyang manuluwas ato pa linuwas si Santa Maria. So nahugawan dito siya mo bitang giluwas. Ang pagtuong Katoliko ana nga duha ka klase ng paghulagway sa salvation. Naay kanang gitawag og restorative ug naapoy preventive.
Ang restorative, common, pares na to. Kita nataptan tag original sin, gilinisan ta, gilimpyuhan ta, pinagis bunyag. Amo na restorative redemption. Pero ang kang Santa Maria, preventive. Preventive. Linuwas gyapon siya, pero at didto gyud ang iyang pagluwas, linuwas siya didto nagsugod sa the moment first katong pagpanamkon ni Santa Maria sa iyang ginikanan, sa iyang inahan nga sa tradisyon gitawag og Saint Anne, no? Kay si San Joaquin og Santa Ana naman ang ilang parents sumala sa tradisyon, di ba? Nga pag mabdos ni Santa Ana, ni Santa Maria, ditso na automatic ng limpyo na. Dito suwa gid siya ingon nga matapti mo na gitawag og preventive salvation ang nadawat ni Santa Maria. Para saan nang kanang mahulog kas atabay, then tunulan kag pisi para maluwas ka, no, di ka malumos. Restorative ang imong pagkaluwas gikan sa atabay. Pero kung dunay tao nga nakasinyas, so wa pa ka mahulog sa atabay, agi nimog lingi-lingi, mahulog na unta ka, agi nimog lingi-lingi isloyo, kay basig na ay matahom nga babae imong gitan-aw din. Di ka kabantay, mahulog yung kas atabay, pero nay nakaingon, hoy, bantay, kay nay atabay. Wa ka mahulog, kay nay naka-prevent ni mo nga, kuan ka, mahulog ka sa atabay mo, na gitawag example sa preventive salvation. Mao na kang Santa Maria. Preventive niya, masabot man nag-ayon nato sa Psalm 132 verse 8. Unya, kung tan-awon po nato ang paghulagway sa Old Ark of the Covenant, katubi ang Old Ark of the Covenant, kuan biya to? Pure biya to. Research na gud mo ang Old Ark of the Covenant nga ilag yun ang gitahod og mayo, di sila musugot nga mabulingan. Kay naagod diha ang Word of God. Ingon ana nila kamahal ang Old Ark of the Covenant kung mo research kag katong history sa mga Hudyo. So ingon ana pod nga kay ang katumanan anang pulong sa Dios si Kristo man, so ang iyang mahimong sudlanan pod limpyo. Si Jeremias manggali sa Jeremias 1:5 gibalaan sa to pa gilimpyuhan siya, naa pa siya taguang kan siyang inahan. Di man niya, di ba kita sa bunyag naman ta gilimpyuhan. Nga natao na gyud ta, pero si Jeremias napas taguang kan. Gilimpyuhan na. Basahan ninyo Jeremias 1:5. So kung si Jeremias gibalaan, gilimpyuhan na, napas taguang kan, so how much more sa babae nga mahimong sudlanan sa personal word of God nga si Jesus Christ. So, umingon ang mga teologian nga Katoliko, umingon nga, si Mary, kinahanglan yun, maguba man gud ang doktrina gud sa truth ba, about faith ba, nga si Kristo musulod, ang kaalam sa Diyos musulod sa taguangkan ni Santa Maria, unya, bulingon? Di ba? Bulingon. Muna nga sa teolohiyang Katoliko, of course, dili man niingon nga maklaro nimo sa Biblia explicitly, pero masabot kay kanagong pagsabot, apil man nang masabot. Unya kay ang Katoliko mao man ni ang original nga simbahan gitukod ni Kristo sa ato pa. Ang dili klaro sa ubang tinuhuan nga tukod-tukod rag tao, klaro niya. Because of the Holy Spirit nga gagiya niya. Di ba? Pero abi ninyo pagkada kong debate ani sulod simbahan, dugay gunin himong dugma. Okay, ang mga Katoliko sa una dili magparehas. Dahil mo ingon nga si Santa Maria wa gid to moagig kamatayon, gidritsog pa sa kaslangit. Napoy uban niagi. No, ako usa ko nito okay, naman po referensya na. Nga niagi to og kamatayon ni Santa Maria, pero gibanhaw ra po dayon. Then gipasaka sa langit. Gipasaka. Unya gihulagway man sa pinadayag 12, kinsa man ang babaeng gisgutan diha? Kisa man ang babaeng gisgutan diha nga nanganak kunog batang lalaki nga magharis tanan ng kanasuran, may laing gipasabutan ng babae sa pinadayag 12 si Santa Maria. Gani kung atong sabton gihulagway na siya nga usa ka rayna kay gipurong-purongan. Usa ka queen gihulagway, pero lahi po tong queen diha sa Jeremias nga diyosa. Katumo bakak nga rayna. Dili to tinuod nga rayna. Gani ilang kutlo na nakadungog og gikutlo na sa Adventist nga kay naamang kunoy false Queen of Heaven, ilan na nilang sabton nga hasta si Santa Maria false Queen of Heaven gihapon. No, walay mabasa sa Biblia nga si Santa Maria false Queen of Heaven. Siya hinuon ang true
Queen of Heaven. Kung but na itong sabton. Katong sa Jeremias, false queen man to. Kung mayon gitag false queen na ay true queen. Plus kung nang mayon ka nga, kung doon ay false god, kanang mga Diyos-Diyos, na apoy tinuod. Di mo na mawala. Yung kag, kung maingong ka og constructive criticism, na apoy destructive. Kung naay destructive, naay constructive. So kung naay false queen of heaven, kanang nasa Jeremias, naapoy true, real queen of heaven. Ay, bisag kung saan na to duki-duki ugbasa ng pinadayag dosing ang babaeng gisgutan diya nga gihulagway nga usa ka reyna. Wa man gilaing mapasanginlan diha si Santa Maria man gyud. Ikanang mabayhana diha, kuan kuno manganak og batang lalaki nga naghari sa tibuok kalibutan. Wa may laing gipasabot ana si Kristo man ng batang lalaking ipasabot niya, kinsa may ang inahan si Santa Maria man. Inoon, kung nagbasa mo ang Bible commentary ni St. Jerome sa exegesis nga Katoliko, double meaning ng woman as pinadayag 12. No? Mahimong sabton nga ang simbahan o iglesia, kaya gitawag man pud og babae ang simbahan o iglesia, mahimo pong sabton nga si Mary. Kay kung ayuhon nimo nagbasa diha, duha man yung gitumbok ana Mary and the Church. Gani si kung wa ko malimot Cardinal Newman katong former Protestant nga nahimong Katoliko, nahimong depender sa Catholic faith pod. Ingon siya nga si Mary kuno is the icon of the church. Icon of the church. Si Mary gitawag og woman. Tawag siya woman ni Kristo. Ang simbahan gitawag pod og woman. So double meaning na kay kung imo po nang ilahos ng pinadayag 12 og basa, gihulagway man po diha nga ang babae diha gilutos. So mao man na ang simbahan gilutos. Unang siglo, ikaduhang siglo, ikatulong siglo, grabe kayong panglutos ana sa imperyong pagano nga Romano sa una. Oh, so mo na nga pwede pod sabton og simbahan o iglesia, pwede pong sabton nga si Mary. Kay kanang woman diha gihulagway man pod nga nanganak og batang lalaki nga maghari sa tibuok kalibutan. Kinsa mang babayhana nga nanganak ni Kristo si Santa Maria man. So double meaning. Sa Protestant exegesis, ang ipasabot ko no anang pinadayag 12 nga woman diha, si kuan ra. Aw kanang simbahan ra o iglesia ra, kulang. INC, incomplete interpretation. Kay ilang gi-ignore ang usa sa gipasabot diha nga si Mary. Mo ikyas gyud sila ba mo dumili gyud sila nga si Mary ang usa sa gipasabot diha sa pinadayag 12. Of course, basta dili gali tinuod nga iglesia, ang makulangan jud atong pagtulunan ana sa sakramento pa lang. Katoliko kompleto ang ila daghang kulang. Iba ang ilang sa atong mga sakramento ang ilang gidawat kanarang bunyag ug kanang kasal ug unsa pa na diha anointing of the sick. Pero kanang kumpisal awa na nila dawata. Kay dili ko no kapasaylo ng pari og sala nga klaro man na nga kanang gahom sa pagpasaylo og sala tugyan man na ni Kristo sa iyang mga unang ministro, ang mga apostol nasa Juan 20:19-23. Nga ang Dios mo pasaylo og sala sa bag-ong kasabutan, bisan pa manggalay sa daang kasabutan, natay mabasa ana nga ang Dios ang iyang paagi sa pagpamasaylo og sala, iya ra pong gamiton ng iyang mga ministro de Resiuta, mga pari, klaro man na sa Juan 20:19-23. Di ba? So mao na nga kining si Santa Maria ang woman, unya kini nga woman kinahanglan lahi gyud ni siya. Ang argumento gud sa mga dili Katoliko, ilang iparehas si Santa Maria sa kasagaran. Nga dili ra gyud na pwede nga naman kay sa pagpanamkon pa lang niya ni Kristo, miraculous na. Kinsa may nanamkon bikono nga naparehas ni Santa Maria nga lalang sa Espiritu Santo. Nga namabdo si Santa Maria nga dili pinaagig lalaki. Kinsa mang babayhana sa tibuok kalibutan nga namabdos nga lalang sa Espiritu Santo. Anong iparehas man nato si Santa Maria sa kasagarang tao, kasagarang babae? Nga dili man yun na pwedeng maparehas. Di ba? O, timan ilang ang argumento nga ako ning nahibawan ni Atty. Bacalso. Kung si Jeremias gipanagan-an na grasya na pastaguangkan sa iyang inahan, unsa pa kaha si Santa Maria nga mahimong sudlanan sa personal word of God nga si Jesus Christ.
Ayuha ko ninyo gunahuna, bi. Nya, musugot mo. Kung ikaw ko ninyo Diyos, musugot ka nga ang sudlanan nimo hugaw. Di ba? So mao na diha. Niya sila nga namatay man si Santa Maria. Sa to panataptan gyud siya buling o mansa. Okay, kung wa ko no kay sala di man kamatay. Si Kristo man lagi ano namatay man tong kamatay sala. As an example, o because po kay kinahanglan ng iyang kamatayon aron ta maluwas mo tong namatay si Kristo, pero dili na siya kanang himuo na tong argumento nga kumo si Santa Maria namatay, muingon na po to siya nga ana gyud toy sala, nataptan gyud to siya sala. Asa man na mabasa sa Biblia nga ang pagtuog ng Katoliko si Santa Maria co-redemptrix kanis masayop na punig sabot sa mga dili Katoliko. Pag ingon galing co-redemptrix, ang mga dili Katoliko, sabto na nila nga co-mediator o co-redeemer. Dili man na mao. Way pagtulundan ng Katoliko nga kanang co-redemptrix pagka co-redemptrix o co-mediatrix. O kanang redemptrix lang. O siya may buto-sabot ng co-redemptrix, no? Ang mga dili Katoliko moingon nga kana kunong co-redemptrix but pasabot ana nga si Mary co-savior. Nga nahimo na pud kunong mangluluwas nga principal si Mary dili na mao kay ang pagtuong Katoliko anang pagka co-redemptrix ni Mary but pasabot ana si Mary ni tampo ni participate sa pagpanubos ni Kristo. Ni participate. Muna ibot pasabot kay na walang nako madala nga akong reference. Ani nga kanang pagka co-redemptrix ni Mary dili na sabton nga co-savior. O kana pong iyang pagka kanang mediatrix. Nga but pasabot ana nga mi tampo o mi participate si Santa Maria sa paghimong pagpanubos ni Kristo natong tanan. Usa ra gyud Savior si Jesus Christ ra gyud. Pero ang pagpanubos ni Kristo wala siya maghimo ana nga wala gipa participate niya ana gipatampo. Una pa lang no sa pagpakatao ni Kristo diretso bagod. Di ba nga ang Dios nananghid pa didto ni Santa Maria? Nga ikaw mo ipakatawhan ako sa akong anak. Moana siya sa imong taguangkan kay mo incarnate lagi mo pakataw. Ang Dios galit na nanghid pa ni Santa Maria o niya ni yes gyud ni oo gyud si Santa Maria. Ang pag-oo ni Santa Maria meaning ni participate siya sa gihimong pagpanubo sa Dios. Kay kung wala pa to siya maingog midumili pa siya atong anunsisyon katong pag di ba gipaagi man to ni Anghel Gabriel nga giingnan siya nga magbabdos ka. Unya pwede mang mobalibad si Santa Maria ato kay naman siya free will. Pero wala siya mobalibad. But pasabot ni participate siya sa atong kaluwasan. Bisan manggali mga apostol ni participate man sa paghimong pagpangluwas ni Kristo. For example si Pablo nasa 1 Corinto 9:22. Dili man Savior si Pablo. Okay, usara may Savior si Jesus Christ raman. Pero nganong niingon man lagi si Pablo sa 1 Corinto 9:22 nga sa mga Hudiyo o sa mga mahuyang, nagpagkamahuyang ako, sa diya, nagpagkahudiyo ako, aron maluwas ko sila. Maluwas po na ko sila. Yang nganong niingon man lagi si Pablo ana. But may pasabot nga, mangluluwas na po si Pablo dili. Ang buti pasabot lang ana nga, si Kristo ra jay mangluluwas, pero sa pagpangluwas ni Kristo, gipatampo niya, giparticipate mo na mga santos. Kaklaro ana, bisan pagali mga apostol ni participate kay gisugos sila ni Kristo sa pagparticipate sa buhat sa pagpangluwas. Kana ding sa Juan 20, 19 nga 23, sa diyang naingon si Kristo, maingon nga ako gipadala sa amahan. Sa man ang pagkapinadala ni Kristo, di ba? Mediator na. Savior. Pero na ay gipatampo niya. Gipaalayon. Wa siya maghinakog anang buhat sa pagpangluwas. Kay giingnan po niya ang mga apostol. Maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kaysa man ang kaninyo niya.
Mga apostol. Yung unsa man ilang trabaho, di ba? Buhat sa pagpangluwas, buhat sa pagpataliwala. Ika nang buhat sa pagsangya, buhat mo sa pagpataliwala, pagpatunga. Ug pagpangluwas, mo bitang ningon si Pablo sa 1 Corinto 9:22, sa mga Hudiyo, nagpaka-Hudiyo ako, iyang strategy ba? Paagi niya. Aron lang makaabig niya ang kuan ba? Kanang, unsa ni? Favor sa mga Hudiyo para makabig plus pagkakristohanon. No? Aron maluwas kuno niya pod ang mga wala pa mutuo. Nga aron mutuo sila. Munang nagkadaiya ng strategy nga iyang gigamit. Hangtod gani nga si Pedro nga gigamit po na ni Pedro ng strategy ha. Niya gikasukan niya si Pedro pero otro biya po siya. Diba kato nakahinumdum mo sa atong explanation anang sungi ni Pablo ug Pedro sa Galacia nga naipamaagi si Pedro saon pag-attract o pagkabig sa uban na ba nga mo kuan niya isuko si Pablo kay dili kuno tumao. Pero otro biya po si Pablo iya man po nang gigamit kana ding sa 1 Corinto 9:22 nga Kristyanismo naman ta pero nganong niingon malagi siya diha nga sa mga Hudiyo nagpaka-Hudiyo ako para lang magkabig nako sila aron maluwas po nako sila. Natanawa utro bis Pablo gagamit anang strategy ni Pedro. Di ba? Kanang naawa nga simple, no? Hing participate. Ganing ubang mga tinuhuan dili ba nila ayuhog sabot ng mga librong Katoliko pang tuiso nila? Pag ingon sa Katoliko nga si Santa Maria Co-Redemptrix, ang ilang sabot ana co-savior si Santa Maria. Dili uy kanus aragon mahimong savior si Santa Maria, may siya tong namatay sa krus. Si Santa Maria ni participate lang katong iyang pag-oo sa anghel ingon siya, "Oh." Kaklaro ana. Katong pag-ingon niya dito sa kasal kana nga, "Ugon siya isulti sa akong anak, buhatan ninyo." O diya, buhat mo na sa pagpangluwas, kanang tudluan ni mo mga tao sa insakto. O kini atong gihimo diri. Buhat mo ni sa pagpangluwas. Ang Ginoo nitugot nato nga mo participate ana. Pero ang iya rag yung death sa krus mo rag makaluwas. Sa to pa, kining ato pong pagtampo, kitang mga Kristiyano, dili po nimo epekto o wala gitong gibuhat ni Kristo. Di ba? So kita tanan, nag-agad ratan ni Kristo. Di ba? Unya, matay ko 5 minutos na lang nabilin. Wa pa man yun ako matukay o gayo tong, sige lang, no? Inahinay lang ta. Atangin na po ninyo sunod Domingo po, no? Okay, now, unsa pa? Kining nakadong sa Exodus City 1, no, gisgutan po ni sa atong higalang pastor sa Kwan Baptist. Exodus City 1, kay gigamit man gud nako ning Exodus City 1 nga kana bang mga title nato sa atong pare o bisan gali sa Pope na may panahon gud nga ang Pope tawgon nato Dios diri sa yuta. Pero sayo po nilagsapot nga gihimo na pug kuno natong Dios ang Santo Papa nga kanang pareha sa Dios gyud nga kahimtang kana bang di mamatay, omnipotent, dili na mo ibot pasapot sa Katoliko. Kanang pag-ingon og Dios na ang Pope diri sa yuta, parehas na atong Exodus City 1 nga si Moses giingnan sa Dios, Moses himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Dili na sabton nga Dios na pod si Moses sa kahimtang. Ang gipasabot lang sa Dios diha tungod kay gihimo siyang spokesman, mahimo nga ang titulo niya sa Dios iyang ipagamit ni Moses. Unang giingnan siya, himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Pero yun sa ni pagtubag sa atong higalang pastor sa Baptist, ingon siya nga, diri sa akong Biblia sa King James, small letter man ang God. Small letter gid po noon sa King James. Pero kung moadto ka sa ubang hubad, gikapital na. Sama sa Revised Standard Version, sa Good News Translation, daghan kay mga hubad nga gikapital na. Nga naman, kay depende man as translator sa iyang emphasis. Ang ubang translator parang dili masayop og sabot nga Dios na gyud si Moses sa kahimtang mo nang gi-small letter nila. Pero timan sa Hebrew walay distinction na. Naman ko Hebrew. Gani dala na ko diri wala ko'y panahon sa pagukab. Nga sa Hebrew ana Elohim. Then sa litra pod kung tan-awon nimo katong Greek alphabet yun, walay distinction, mao ra gyud Elohim, God. Pero sa translator, diha na magbari na nanay distinction kay kung i-emphasize sa translator para dili masayop og sabot nga mahimong Dios na pod si Moses sa kahimtang mo nang ilang i-small letter. Pero pagkadaghang translation nga gikapital na sa Good News Translation,
sa Revised Standard Version. But duha man ang Revised Standard Version, Catholic Edition o Protestant Edition. Kanang walay apokripa. Pero puros na diha kapital. Kay sa Hebrew, walay distinction na. Elohim, God. O pero ang pagsabot, diha na nato lainon. Kaya lang sabto na to nga si Moses, Diyos na po sa kahimtang. Dili na pwede. Di na pwede. Ang ipasabot sa Diyos nga, ang iyang titulo, iya lang ipagamit ni Moses para nga tuhuan si Moses. Pero na po na nang matawag tag-reverend sa pare, dili nabot pasabot nga Diyos na po ng pare na syuta. Ang ila lang katungdanan, iya sa Diyos mo ng titulo sa Diyos, gamito nila, reverend, sa pana, father, nagaling father, titulo man na sa Diyos. Nagaling head of the family, pwede na tawag og father. Nakikasubo ko, na ko'y panahon. Tinawad nga tigpaminaw. Okay, pagkadagang wa pa na ako mahisguti diri. Sige lang, sunod na po, no? Sunod Domingo po na po. Okay, basilo ang murag na kulangan mo, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong talahorong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban sa mga kaparian, kini ang inyong sulugoon sa mong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsoon sa technical side, Danilo Luod ug Espiritu Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Lumalabas ang aming galing-galing, paghaharap sa matinding hugasin. Tanggalang sebo, tanggal bakterya, tanggaling